Masukod karon tuiga ang mga opisyal nga midaog sa May 2013 election ug sa miaging piniliay sa barangay. Matod sa mga political analysts, na good governance ang ipakita sa mga politiko ug ang tiunay nga pangalaga dag ilang ipaambit ngadto sa ilang mga konstituente. Sa miaging tuig, gisukod ang demokrasya sa matag Pilipino human sa midterm ug barangay election. Usa sa bang mga sugbuanon nga naguna sa pagbatok sa tanang porma sa pork barrel, diin hingpit na gyud kining ipapa sa Korte Suprema. Matod sa mga political analysts nga karong tuiga, gipanglantawan nga magpakita ang matag politiko og good governance. Mas thrilling siya. In general, it would be as dynamic as Giingong ang tuig 2014, mao'y mahimong basehan sa mga botante pagpili sa mga botaran sa umaabot nga eleksyon karong 2016. Sa naobserbahan sa atong mga political analysts na si DILG Secretary Mar Rojas ug Vice President Jejomar Binay mao'y magsangka sa presidential elections. those interested to run for 2016 should focus more on governance. And I am referring to the incumbent. And those na dili incumbent, magpakita dito sila glabok in terms of service. Karon nawa na ang pork barrel sa mga kongresista, gipanglantawan sa atong mga political analysts nga mas daghan pa ang mga apil sa panawagan nga wag tangon ng uban pang klase sa pork barrel sa gobyerno. Karon nga na-rechannel na ang pondo alang sa PIDAS ngadto sa Executive Department, posibleng bantayan sa Kongreso ang paggamit niini. Karon tuiga gibana ba nang moabot sa 932 billion pesos ang lump sum fund si Presidente Aquino nga giingong usa ka matang sa pork barrel. Ang imuhang Congress, kanang mulat sila, abante yung pamunahana, i-check yun niya. Langsam ra ba ito ha? Tagain mo adto og accounting, tagain mo adto report na itemized yun. Kay tataw nga nagkaiusa ang Kapitolyo karon ubos sa pamunuan ni Governor Hilario Junjun David III, gipanglantawan nga magpabiling malinawon ang probinsya karong tuiga ubos sa iyang liderato. Apan dakong hagit kang Davide isip first term niini ang pagtuman siya mandato. Dugang sa tong political analyst nga mas bintaha si Davide karon kay kaalyado kini ni Aquino. With the backing of the RDC, support siguro ko nga musuporta gyud ang presidente ana. Kay nagkahiusa pa ang provincial board sa pagkakaroon, mapahimuslan kini ni Davide sang nitway kisaw nga giaprubahan ang 2.6 bilyones pesos na budget sa Kapitolyo karong tuiga. Apan bisan pa sa bintang posisyon ni Davide at nga gihapon sa katawhan ang abilidad sa bagong gobernador. Ginantaw nga magpadayon gihapon diri sa Dakbayan sa Cebu ang panagsungi ni incumbent City Mayor Michael Rama ug kanhi Cebu City North District Congressman ug Mayor Tomas Osmeña human mapakyas kini sa miaging piniliay giatngan sa bang liderato ni Rama karong tuiga dulot sa mga nakapot sa talampusan ug mga pagsaway sa miaging tuig. Dugang sa tong political analyst nga pagdaog ni Kapitan Philip Sastra sa Barangay Tisa isip presidente sa Association of Barangay Councils kinsa kaalyado ni Rama ang hinungdan kung nganong magbinantayo na ang BOPK block sa City Council kay tataw nga ligo na ang alyansa ni Rama sa barangay level. Hinuon layo kini sa mayorya sa 12 ka mga BOPK councilor samtang 5 lang ka mga konsehal ubos sa Team Rama. Bisan og posibleng magpadayon ng panaglalis ni Rama o Osmeña, matod ni Sanchez na hagit kang Osmeña kung mupadayon kini sa pagsaway kang Rama, isip pa maaging nga makuha ang pagsalig sa mga Subuanon human kini mapildi. Ang bad attitude syndrome gawa siya sa kang Osmeña. Nga nauna nga on his part, naduya ang tao ba, wala na kaayo kay di man ang anak ang Cebuanos. Ang Cebuanos, bahala nagmanglaki ka, maayo ka ma-deliver sa projects, pero when it comes to attitude and sensibility sa mga Cebuano, adto pagyapon sila sa kantong maduol, maayo, ug pamatasan. Because he cannot just say, di na ko manghilabot sa Cebu. Siguro siyang mamayor. At nga sa karong tuiga ang pagduma ni Rama nunot sa mga taho nga bangkaruta na ang syudad, ang pag-generate og income sa syudad lakip na sa South Road Properties ug ang pagpatuman sa mga proyekto ini subay sa giminusan nga budget nga anaalang sa 5.9 bilyones pesos. Kita kung unsa gyud kapasidad ni Rama. Nagiven nga wa na gyud sa picture iya na gyud nakuha ng papa si Tomas. Careful lang po siya, nga dili kayo mo overspend, no? Kay tinalig in the process of pleasing everybody, seniority.
senior citizen, mga batanon, tents, basketball court, tingali po magkalisod sa financial management. Karon tuiga manhimong giya unta ang tanang mga kasinatian sa miaging tuig ug mga umaabot ng panghitabo lakip na sa matang sa politika sa tinguha nga makabot ang tinos nga demokrasya sa atong nasod. Alang sa paglahom 2014 kini si King Teres. Tungod sa duha ka mga dagkong katalagman nga miigo sa Kabisayan ni adtong miaging tuig, mo sentro karon ang Archdiocese sa Subo sa pagpaayo sa mga nangagubang simbahan. Ug bisan sa tuig 2016 paygayon ng International Eucharistic Congress, sugda na karon tuiga ang pagpangandam niini. Simbolo sa pagtuong Romano-Katoliko, pagpahinungod sa Ginoo, santuwaryo sa mga tumutuo. Apan tungod sa katalagman, ang mga makasaysayan ng simbahan nangadaot o ang uban nangaguba. Daghan ang nanugunan, apan ang tinuod nga simbahan, wa ining mga bato, kundi maong katawhan sa Ginoo. Sa kadaghang nakalas o sa kagrabe sa namog ng kadaot sa mga katalagman, paglaom mo'y mensahe sa simbahan sa katawhan karong tuig 2014. Giawag sa simbahan ang tanan sa pagpadayon sa pagtabang sa mga biktima sa linog ug bagyo dinhi sa Kabisayan. Kita nga makasawo, makaingon, we are not alone sa atong kagitan. Dinhi sa Sugbo, ipadayon ni Cebu Archbishop Jose Palma ang Adopt a Parish program diin sa gupon sa masimbahan sa Metro Cebu, ang 22 ka mga parokya sa Northern Cebu nga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Magpatabang usap ang simbahan sa mga tagiya o hardware sa Sugbo alang sa pagpaayos sa mga nadaot nga mga estruktura. Mapasalamaton ang simbahan sa way puas nga hinabang nga ilang nadawat alang sa mga apektadong parokya. Gawa sa mga hinabang, doon na sa mga stress debriefing session o livelihood program ang simbahan alang sa mga biktima. From the relief goods to rehabilitation and now to the stress debriefing, and hopefully nauban ito lang nag-livelihood na aron hindi na self-sustaining ang mga tao dito. Ang hitadang katalagman mo'y mihatag og kagalingan sa tumakigsuunan sa pagtabang sa uban. Gikan sa pagtinabangay sa mga silingan, pagtinabangay sa mga kanasuran nga napakabana, gihimog usa ka misyon sa tanan ang pagtabang sa uban. Taliwa sa pagsuway, giawag sa simbahan ang tanan sa pag-ila sa Ginoo diha sa katalagman. Gipangandaman sab karon sa simbahan ang nagsingabot nga 51st International Eucharistic Congress karong 2016. Giulagwan ni Archbishop Palma ang maong kalihukan nga may labing dako nga panagtigom sa malayko, kaparian ug obispo sa maong tuig. Giban-abana nga mabot ngadto sa 14,000 ka mga delegado gikan sa nakadaiyang suok sa kalibutan ang mutambong sa IEC. Subay sa maong kalihukan, plano karon nga tukuron sa sa seminaryo sa Barangay Babolo ang usa ka Eucharistic Pavilion nga mo'y himuong sentro sa mga kalihukan. Bisan pa nga dunay bagyo og linog, no, nalipay kita nga daghang commitments, pero sa karon kining tanan diha sa mga plano. Himon sa mga activity areas ang Fuente Osmeña Circle, Plaza Independencia o Cebu City Sports Complex. Apan dili gihapon sa makasasayan ng templete ni San Pedro Calungsod South Road Properties, ipahigayon ang closing ceremonies nga posibleng tambungan ni Pope Francis. Kung madayon, mao na kini ang labing unang niyang pagbisita sa usa ka nasod sa Asia. Pero di pa man gid sigurado, unta ang po nila kita kung pagbuot man gid sa Ginoo nga mag-decide ang Pope nga moanhi siya sa 2016. Opisyal nga gisugdan sa simbahan ang mga pagpangandam niini ni adtong Nobyembre. Human sa pagsuway sa naging tuig, nagsugod na pagbarog ang atong makaigsuon ng mga biktima sa katalagman. Sagad kanila, mikuwag kusog sa ilang pamilya o ang uban, gikan silang hugot kapag tuo sa kahitasan. Paginaw sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga magmalinawon ug mabulukon ang pagpahigayon sa IEC dinhi sa Sugbo. Alang sa paglaom sa 2014, kini si Ryan Sorote. Shades of pink mo ay dominant color karong tuiga diin matod sa atong mga nakahinabing fashion designers nga uso karong 2014 ang mga art print dresses ug mga applique sandals. Alang sab sa mga gentlemen, basic nga sneakers, slim fit nga t-shirt with minimal nga print o folded shorts mo ay mauso.
#OOTD, #OOTN. Pipilalang kini sa mga nag-trending nga hashtag sa social networking site nga Instagram. Ang OOTD o Outfit of the Day ug OOTN o Outfit of the Night. Pinaagi nining mga hashtags makita ang mga hulagway sa gisulog sa mga tao. Sa tuig 2013, nag-trending uni-uso sa kababayenan ang skater skirts o floral prints na sinina og dressy shorts. Samtang sa lalaki, colored pants o mustard pants. Apan sa tuig 2014, mag-trending pa baka kini? Mato sa fashion designer nga si Philip Rodriguez nga muuso na usab ang mga art print dresses. Samtang daghan nga colors ang musud sa tuig 2014. Apan hulabaw ang color nga pink. Daghang colors coming in, like of course there's also the summer, there's also the white, the blues, but what's going to be strong for the season will be the different shades, the different tones of pink. Pink will be quite prominent for 2014. Of course there are other colors that you can choose from, but then pink is quite prominent. Samtang sa lalaki, muuso ang slim fit na sinina. Apan, avoid lang mga big horizontal stripes para di ka matambok. Conscious lang tayo mga lalaki ron with the body, so it's still the slim fit, no? And then dili lang sobrang amang kanang mura na kagmubuto nga sing suitable health. kunang yang aspiring fashion designer nga si Eva Marie Agustina ang pasultihon, posible nga mag-trending gihapon ang A-line skirts sa kababayan-an. Ako dili pa mawa ang A-line skirts, but like mulong na siya, so midi skirt na yung tawag ana. And I think mo ususad ang print nga tartan kanang yung ani checkered and black and white print na agyapon. Base po sa nabasahan ni Eva sa mga fashion websites, nga sa 2014 minimalist na ang print sa sinina sa mga babae. Kung dunay tambungan nga party, Muusugid balik ang long slits gani kay ni ko ano man sana siya. Nasa siya siyang picker ron, so feel ako next year mo trend gyapon siya. And nice siya i-wear sa parties. Unya sa male kay kuan sayo naman ang male mga polo. dili kumpleto ang pamorma sa tao kundi kini parisan og sapatos ug accessories. Base sa website nga www.glamour.com nga ang flats, sneakers ug heels in gihapon sa year 2014. Sama sa glided wedges, kitten heel slingbacks, multi-strap heels, applique sandals. Kung gusto pud ka og komportable nga sapatos, mamahimo sab ka nga musuot og ballerina shoes. Muin sab sa 2014 ang chunny chain necklaces, chunky pendant ug kalo. Pagpila niyo sa atin? 250. Ang last price ani niya? 220. Barato ra. Barato ra. Adunay panultihon nga what you wear defines who you are. Apan di kinahanglan nga mahalon o branded ang imong sinina, ang importante presentable ug komportable ka sa imong gisulob. But then what is most important is to develop your own style that would look good on you, something that would reflect your personality, your body type, your age. Otherwise, hagbong anak na trying hard ka. Hindi na lang dyan na saan mo pag-use. Kaya na may uban like mo wear sila Chanel, unya awkward ka sila tan-aon, but nasa uban nga mo wear okay ang ngayon kayo, so depende na gina siya sa pagda. Alang sa paglaom 2014, Juliet Hainar.